Giserve na sa Senate Sergeant at Arms ang arrest warrant batok kang Pastor Apollo Kibuloy sa Davao City. Samtang PRO 11 hagit gyapon ang pagpangita kang Kibuloy. Ano ang report ni John D. Esteban? Nagtapok ang supporters ni Kingdom of Jesus Christ founder ug leader Pastor Apollo Kibuloy suot ang t-shirt nga puti nga nay nakasuwat nga Justice for Pastor Apollo Kibuloy sa KOJC compound sa Davao City. Dihang giserve sa Office of the Senate Sergeant at Arms ang warrant batok kang Kibuloy kuyog ang NBI ug PRO 11 Miyerkules sa buntag. Kabahin kini sa wala pagtambong ni Kibuloy sa Senate hearing sa reklamong child abuse batok kaniya. Giadtuan og gilibot sab sa otoridad ang prayer mountain ni Kibuloy sa Barangay Tamayong. Ug sa Glory Mountain sa susamang barangay. Hasta sa property ni ini sa Samal Island. Pero pakyas kay Way Kibuloy nga nakita ang maong mga area daan ang naadtuan sa otoridad kalabot sa judicial warrant nga gi-issue sa RTC Branch 12 sa Davao City. Ang naging result is negative, hindi namin nakita or nakuha si Pastor. And ang importante dito, kasama natin yung Office of the Senate Sergeant at Arms, sila yung nag-lead. We will have until this week na mag-serve ng contempt warrant ang Senate. Samtang aminado si Police Regional Office 11 Regional Director Police Brigadier General Alden Delvo nga hagit kanila ang pagpangita kang Kibuloy kalabot sa pag-serve sa arrest warrant batok niya sa kasong paglapas sa anti-child abuse law. Because of his being a high-profile individual and having a lot of friends, probably that would be one of the reasons. Kung marami kang kaibigan at you have logistics, medyo mas mahirap kang hulihin. The long arms of the law will definitely catch up with him. Dugang ni Delvo nga wala pay patong sa ulo si Kibuloy alang sa paspas nga pag-aresto kaniya. Gipasidadaan usab sa kapulisan ang mga nagatago kang Kibuloy nga apilon sila og dakop. Gumikan kalapasan matud pa ang pagtagog mga taong dunay arrest warrant. Hisgutan pa sab kuno nila kung pwede ba mamahimong ground ang kaso ni Kibuloy aron i-revoke ang lisensya niini sa pagkupot og armas. Pero bisan duna kini mga armas, dili pa daw makonsiderang armed and dangerous si Kibuloy. Mayroon lang siyang armas si Pastor Kibuloy, wala namang history. I'd say he's armed. Ko pa siguro Richie masabi na armed and dangerous siya. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.